Gikondina sa mga Dabawenyo ang pag-aresto kang kanhi President Rodrigo Duterte. Para nila, wala masubay sa proseso ang paagi sa pagdakop ng Duterte. Dili maayo na gikan ba no? Buhat na nga anak kay maayo ba natong presidente. Maayo ba si digong nga tao pod. So dili sa angay dapat na gingana sa gingana nila. So para sa mga sir, dili ka pabor? Dili pabor na gingana nila ba? Sumala sa driver nga si Alter Habla, nabala ka siya sa kahimtang sa mga driver nga sama niya. Hilabi na nga dakuog na tabang si Duterte sa pagpatuman sa kalinaw. Nabala kami mga kwan kay lisod kay mawala siya. Unsaon na namin mga taxi driver basig taga parehas karon. Grabe nagkriminal na pod. Hold up, mao na mong mga kwan ba? Sugod na pong mga hold up sa mga taxi. Gani, usa ka prayer rally ang gihimo sa iyang mga supporters sa Davao City ug sa ubang lugar sa nasod lakip na ang Visayas ug Mindanao aron sa pagpasibaw sa ilang kadismaya. He put his life on the line just to make sure that we are all protected from all criminal elements that will destroy families, destroy people. So why do this to him? Why? I cannot understand. Sa karon, anana sa The Hague, Netherlands ang kanhi presidente ug matubang sa kasong crime against humanity nga adunay kalabutan sa extrajudicial killings atol sa iyang termino nga gipasaka sa International Criminal Court kun ICC. Shiny Bolieser, Newsline Philippines. Stay safe.